Dito sa bukid sa bagong silang, dumingang adungay usa ka pamilya nga naningkamo. Ug si Nanay Virgie Haganos ang among inahan. Gwapa nga maldita, panpuno sa kamahigugmaon sa tanan. Sukad wala na si tatay, siya ray nag-atiman. 15 ka mga anak, giyatupag ug gipaniguruhan. Pangnawa ninyo ang 15 ka magsuon, mga anak ni Virgie, puwerteng bibuhakon pundokon. Na si Manang Rebecca, si Manoy June, ug si Manding, si NC, si Uray, ug si Elvis, si Donbar, si Boging, si Langga, ug si Layla, si Banban, si Biber, si Tessie, Dudong, ug si Bobby. Kaming 15 ang kinakusgang anak ni magpasalamat kanimo karon, kay ang gugma nimo kanamon. Dili gyud hikalimtan hangtod sa kahangturan. Puwerteng gubuta sa balay, kay puwerteng daghana. Sigig away, sigig lalis, usahay dili magkasinabot ang tunga. Apan kun ang usa ka namo ana-ana sa kalisdanan ug problema, diha nimo makita maunong-unog magkahiusa ang tanan nimo nga bunga. Bisag sigig lalis ang gugma sa usag-usa mao gihapon ang mangidalo. Bisan tunog lisod ang kinabuhi kanyato sa bukid, ang pagtulon ano pagdala nimo kanamo sa simbahan, maoy nagpatunhay sa kadasig. Gipadako mo kami nga may takot sa Dios ug may respeto, karon nga dako na kami ikaw gihapon ang among idolo. Salamat Nanay Virgie sa imong dako nga sakripisyo. Bisag maldita ka usahay, pinangga kaayo ka sa imong mga apo. Kami ang pamilya Haganos, magpasalamat kanimo karon, kay ang gugma nimo kanahon. Dili gyud hikalimtan hangtod sa kahangturan. 15 ka magsuon, usa ka apelyido, usa ka pamilya.